Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Kumusta ang inyong Pasko diha mga ka-listeners no, mga ka-followers o karon no ato na sang paboton ang New Year. Ang pila na lang kadlaw no. New Year na. O karon ato ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili paday akong basahon ning naipipila nga nag-comment no si Rachel Nisilis modit sakit man akong titan ani nila oy. Salamat kayo sa pagpaminaw no og kang James Sabuero. Hey, murag hapit na matapos ni siya kay nindot naman. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw James Sabuero og kang Desilis Modit. Thank you kayo idol no sa pagpaminaw. Og sa uban nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Bino, ita maglangan. Niya ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakol. Ang karibal kong lolo. Ano nga to? Ano ko karos Lolita? Kinanglan nga paibaw-on dayon na to sila nining balita Sige lo. Mas mayo nga nahibawa na to dayon. Kaya nung makabantay sila sa Lolita. Mas mayon nang magdungan ka dito. Aron ma-alerto tang tanan. Og mabantayan na to si Lolita sa mga posibleng buhaton unya ni Renato. Oh, nakakita ko ining tawhana. Pero may manis siyang kuyog ni Renato, kauban nila ni Jonel. Maon ni siya ang tao nga nagdagit sa imong tatay Lit. Siya. Nga pa'y laing picture, Gikopya nila ang bukto ni Felix. O gipasakay sa itong nga van. Kinuo ko. Awa. Oh. Maon na siya kanakaruha. Nga naman ka nga ilang man ang gitripan si Tiyo. Narundag ba ko kang ang mga auto ka na nila, Glenn? Ay, pagkaway batasang mga tawana. Nilad Si pagtiyo. Tiyo pa yun tayo ilang gitripingan nga. Makaihi naman ganito si siyang purol. Mana? Pero ay mo kabala ka. Si Hepe mismo may pasalig na to nga sa di madugay. Madakpan rin ng mga tawhana. Tinood na lit. Panoy. Matod pan hipi. Di na yun sila magkagawa sa lungsod. Di ara sila din doon nagtago. Nera sila din doon nagtago rin na sila. Tago. Sayon ra kayo na silang dakpon. Kinahanglan nga madakpan na ginang mga tawhana. Kinahanglan manubag sila sa ilang mga daotang pinuhatan. Kumusta no, Felix? Ngano manidong na to? Wa ko magkasabot ini kung nganong inyo kong gipugos og dadin eh. Kalma lang, no? Kalma lang. O, pasensya na kay ka nga amo na gibuhat, ha? Wa mi daw tang tuyo. Dong ka lang. Gusto na kang upauli sa amo, ha? Kay basinog nabala ka na kay sila daday og si Lolita. Ay, kabala ka, nag-istorya namin ni Lolita o ni Nang Daday. Muapas ra sila din hinato. Ha? Unsay mo apas? Muapas ra lagi sila, noy. Mamuyo na tas lang dapit. Kauban na to sila. Anhin na to sila din ipabuton. Huwag mo'y ang ikabalag ka ni Felix. Kaya ini ako kauban ninyo. Akong ihatag ninyo ang tanan. Di ba? Ako na akong saan ninyo. Oo, bitaw. Pero nato, istoryahon na nato, ha? Sila ba sila? Ato sila istoryahon. Anda may mamukuyog ni mo ba? Labi nagyog ko. Pero kinahanglan nga ako una silang sabuton. Ayaw ko pala kanoy. Tawagan na to si Lolita. Pa-istoryahon ti kanila, ha? Pero kinahanglan nga sundo nimo. Kining akong istorya nimo karon. Unsa man na dong na to. Minaw, ha? Mauni ang imong himuon. Kisa ba itong imong itogan siyo? Kita to? Si Kwan, si Hipi. Hipi? Oh, si Hipi. Chip o Jirax. Itong hipi nga kanasulti magpailas yung pangan. Ho, dito. Moto. Sa'yo masipya ito mahimong chip cook. Akong gipaluap kung asa na nagtago karon sila si Renato. Unya! Unsa man yun? Unsa man yung tubag? Matod pa ni Chip o Jirax. Na sila yung mga target area nga posibleng gitaguan nila ni Renato. Pero wa sa musulti kung unsa kini mga dapita. Mo ba siyo? Oh. Di ganun siya musulti siyo. Kaya aron, di pa palaw ang ilang mga intel. Kabantay ka na. Yes, nakasabot ko na, Pix. Pero, may pasalig manggod si Hipit o Jirax. Nga naragyog kuno sila dool.
O positibo sila nga madakpan gud nila si Renato. O come on. Pakan silo. Nindot ang balitaan siyo. Oh. Pasabutan na siyo nga. Naibaw na sila kung asa nagtago sila si Renato. Nagpaabot lang na sila sa nindot ng mga binta. Kapantay ka na ng binta. Binta huso ni. Bisa naman, oh. Binta Adi ka mo. ng binta ba? Binta. Basta kay posible, Pits. Nga naibaw na sila. Nangita lang yun na sila saktong timing kay nga armado biya ng mga sakop ni Renato. Aha? Oh. Nindot sa bundasyo. Yanasap tayo atong mga armas. Kapantay ka na. Oh. Martag si James Bond 008. Di ba to lutang sa armas? Lutang. Lutang armas. Gusto ko nga mutabang nila ni Hippie Ojerax. Aha. Yan. Ng chip. Nga lang yun ay Hippie Ojerax. Kaya kung magkaginubutay yun si Rina to ba? Maggubat na. Maggubat. Kapantay ka na gubat. Papapapapap. Patay. Paratatatat. Aha. Kapantay ka na. Oo. Magigubat lang na to. Andam ko magigubat sa nila. Mau ba? Ha? Aha. Imbi. Sa hindi. Mau ba? Parehas na nagkunahon na, Pits. Parehas na? Oh. Nindot nang makigubat na nila siyo. Wa ko mahadlok ba? Ha? Kung sugot lang si Hippie Ojerax. Oh. Muuban yun ko sa ilang operasyon. Sige lang, Pits. Suwayan ako kangyo si Chip o Jirax. Aha. Kung musugot ka na siya, mubuluntaryo kita. Kara! Wayi yung gingon siyo. Si Way. So, wayi ba? Asam din siya, gaw. Nilakaw man to siya, gaw. Amot kag asa to sa paingon. Ay, kaluoy sa tao ni tiya, gaw, eh. Nakita ginako iyang dagway nga puno bit kay sa kabalaka ug taguol. Maogid, gaw. Maglalis man tuod na sila permi ni tatay, no? Pero nahibawag kong love kayo nila ang usag-usa. Magsinungugay lang gina sila permi. Ay, kapait. Manginaot lang kita nga, di lang usaon nila sa tiyo, uy. Maogid na akong giampo, gaw. Wa man sa dinuon ko nakitang rason ba nga ilang pasakitan si tatay? Di sige na ako matugkad kung nganong si tiyo mo yung ilang gitripingan. Hambot lagi, gaw, uy. Basta yawa na gani ang musod sa hunahuna sa tao, gaw. Wa na gani tarong nga mahuna-hunaan. Grabe, no? Oh. Uy. Kinsa man ning nanawag? Masin si Renato na. Lain naman sa ding number. Suway lang to bagaw. Hello? Lolita? Tay? Ikaw ni, Tay Felix? Ginoo ko ni mo, Tay. Asa man karon? Tulo naman ka adlaw nga wa na ka magpakita namo. Relax. Relax lang, Lolita. Asa mas nanay ni mo? Uwa din ni si nanay, Tay. Nilakaw. Tay, nabalaka kaayo to nga nangita ni mo. Kaming tanan nag-uulgi kay minimo. Wa mo'y angay kabalak anak ko. Asa man tay karon, Tay? Pauli na din ni Bi. Kuhan ka lang naraman ko dili sa akong amigo. Anak ako'y pakyaw dili. Oh. Walang kumalangin ninyo, pakyaw man eh. Pero ayaw mo kagool. Papasok ta mo dili. Asa man kadapit ron, Tay, kay apason ka namo. Yun na, Lolita. Kinsa may kauban ni mo ron diha? Si Glenda, Tay. Wa ba'y laing tao diha nga nakadungog sa atong gistoryahan karon? Uwa na, Tay. Si Glenda ra. Bueno. Paminaw maayo ha, Lolita. Oh. Mag-abot lang ta sa usa ka dapit. Ignang imunan na nga karong alas 5 sa hapon mag-abot as lungsod. Ha? At bang sa simbahan sa Gimuyong. Yun na, ragod, Tay. Gimuyong. Tay, patay. Nganong kinahanglan pa man nga mag-abot ta? Ayaw na nagpagdaghan pagpangutana. Basta sundang akong isulti nimo. Ayaw pagpahibaw sa laing tao. Ikaw ra os nanay nimo mauhid dada. Tay, okay na ba gid ka? Okay ra kita. Okay ra ko eh. Ha? Okay mo ang kabalakan ako. Tay, tawagi unya kog balik karong mga alauna ha. Unya aron maistorya sa dimos nanay. Ako ka ring daday, Lolita. Wala ko'y panahon nga manawag ninyong balik. Basta ingnalas nanay nimo. Sikreto ra ni nato. Alas 5 sa hapon at bang sa simbahan sa Gimoyong. Ha? Nasabtan ba ko nimo? Ha? Lolita? Ha? Naibaw ko nga nag-uol kay kaskwarta nga gikuha ni Renato, lo. Pero okay ra na, lo. Tinato magunahunaan na kay ang kwarta dali raman ng kitaan. Kinahanglan mabawi gito na ko tasyo. Kay gigahin gito na ko para sa mga tao. Dili to para ako Gigahin to na kong kota para sa mga tao nga nag-ugmad o misakripisyo sa atong kumpanya. Mao nga, lingkamot ko nga, mabawi gito na to.
Gilang lo, gilang. Sige kayo nga madakpan na unya na si Renato. Mabawi ra gyapon nato ang tanan niyang kinawat lo. Uy, kayat lang kay... Minanawag man. Uy, Hello? Hello, Renato? kumusta lo? O sa'yo mo toyo. Ngayong nanawag ka. Andam ka bang mo surrender sa mong kaugalingon sa otoridad? si Renato rin lo. Kalma lang lo. Tinutang akong katuyuan kung nganong mitawag yung kuno mo karon. Tuod kay importante kay ning tawaga. O manghinaot ko nga imo kong paminaon. Sa may angay akong paminaw ni mo, Renato. No. Isip imo kong bugtong apo. Kaya ka apoy! Wako'y apong kriminal. Lo. Dito ko mabasol no kung ganong yung nga ang imong mga pasangil ako. Mahimo bang paminaon una ko nimo? Adto ra kas korte manubagstanan nimo mga saari to. Wala kay anging ipamatuod sa sobra nimong kabakakon. Lo, tangbot. Paminawaw na ko. Kanang tanan nimong mga nadungog, dili na tinuod. Husto na. Kung nalimbungan ko nimo kaniadto, karon dili na. Bakakon ka rin nato. Wa kayo wow. Baga kag nang. Kriminal kang dako. Madugda kas bilangguan. Mapriso ka. Naghabi naman sa nalo. Wala yung gihingon ko nimo nini. Karon, kay gihukman naman ko dayon nimo. Gihukman ko nimong daan. Wa man lang gani ka, mukonsulta na ko nining tanan. Usa na kadakong pag-traidor nimo nako, lulo. Kog tawag lolo. Di ka po. Grabe, ano nimo manultilo niyo eh. Wa ko magkinanglang kriminal. Pagbayran nimo kining tanan nimo gihimo Renato. Og bisag asa ka karon nagtago. Buhaton ako ang tanan nga madugda ka sa prisuhan. Aw. Ikaw god. Pero timan ni sa ninyo. Sa inyong gibuhat nako. Kamo ni Tasyo. Dili ta mo pasayloon ining inyong pagpasangil nako. Mabutra ang tagna nga magbasol mo nining inyong gihimo nako. Sige. Tinawon ta. Tinawon ta kung kinsay magbasol na itong duha. Kung tinuod kang isog, pakita o atubanga ang tanan ni mong mga kaso. Inutil ka rin na to. Kriminal ka. Nganong di man nimo sultihan sila sa Greggy ug Tasyo gaw? Mas may nang mahibaw sila aron maluwas si Tiyo. Ayaw lang gaw. Kinahanglan nga atong sundon ang gisulti ni tatay. Kaysa tuno sa sinultihan ni tatay gaw, no? Murag yung namiligro gid siya sa iyang sitwasyon karon. Maugani gaw. Nga angay na sultihan sila si Greggy. Aron mo report sila ni Hepe sa sitwasyon karon. Gaw, nahadlok ko gaw. Nagduha-duha sad ko. Kay basin unya kung atong supako ng gisulti ni tatay nga mopahibaw tas uban. Basin unya dunay daw tang mahitabo hinuon niya. Mao na akong gilikayan gaw. Nya, ay kog ina. Nasundon gyud tanan niya gisulti nga kamura ni tiya daday ang makitagbo niya sa gimuyong. Klibog lagi ko ini gaw. Uy, kung nagsaon ni nako. Wa para basan mauli si nanay. Kung ako pa nimo gaw no, isulti gini nimo. Di mahimo nga suluhon ra ninyo ni tiya. Kaysa kamo unyang tulo ang mabiktima. Istoryahon na nako si nanay gaw. Mas maayo nga kaming duha ang mo desisyon. Mas may pagaw. Og timan nga samtang sayo pa, kinahanglan nga modesisyon dayon mo sa husto. Aron di ta mabutang sa alanganin. Lisod na kaayo nga hasta ka mo. Mahimo sa bunyang biktima. Ako na una-una og maayo ron gaw. Friend, nako'y surpresa na mo. Uy! Nangdaday! Mga waboy batasan! Nganong inyo man gibuhat nga ako? Relax lang daday. Wa man ka na mo unsaa. Mas mainon nga ni agi ka uban mo karon. Daan pa ko. Ikaw yun ang mastermind sa tanang mga kriminal. Nangdaday, watch your mouth. Pero ayaw ka bala ka nang, huwag ka maginusara din uy.
Kay niaw ba nato din si Noy Felix? Ang gwapo ni mo ba na? Mga salbahis mo rin na to. Dako ding sayop ang inyong gihimo. Nang daday, hangyo lang ko nimo ha. Kalma lang. Wa mo ka na mo pasakit O dili ka na mo among katiuan kung nganong gida ka na mo din Kay mismo ni Felix makapamatuod ni mo ana nga naakas mga maayong kamot karon. Og si Lolita na lay ko ang nato din aron makumpleto na tang pamilya. Ayaw gyud ninyo iangin ang among anak, Renato. Kay kun unsay mahitabo ni Lolita, di gyud ta mo pasayloon. Uy, kalma lang lagi nang. Di lang ko ta maglalis, God. Istoryahan dinig maayong pagi. Ang sibayang paagi! Mao ba ni nga inyo kong gipugos og daddy ni? Mao ni hinungdan. Kidnapping man ning inyong gihimo. Nang daday, kalma lang nang. Kay kalma. Pasagda, hindi na siya. Pasabton ka na mo din ha. Pasabton ka na mo. Ge, dadan niyo si ni Felix din aron nga mutabang sa pagpasabot ni nang daday ha, dada. Dada si Noy Felix na be. Daday. Felix, dakat. Oh, my daday. Mayo kay may apas ka ko din Unsay may apas, ha? Ha? Gipugos ko nilang daddy ni mga animal ni silang dagko. Daday, kalma lang. Unsay kalma? Ayaw lang kasuko. Kining Renato, mahimo ba nga? Dadon na mi. Kini siya ba? Dadon na ko daday ba sa among kwarto? Dadon mo, dadon. Dadon ako. Sige ni Felix. Pag-istorya una mo. Kung ikaw na'y bahalang mo pasabot ng daday, ha? Oo, daday, dali daday. Sunod na ko. Mag-istoryahan na itang duha. Kumusta naman mo din, Hilit? Koan, medyo dili may okay karon din Tasyo. Ilabi na nga, wapagid ba uli si nanay sukad ganinang buntag. Mo ba? Asa mo siya pengon? Wa gid siya muhapit sa inyo, Tasyo. Wa manlit. Wa kong kakita ni nang daday sukad ganin ng buntag. Basin og mihapit sa ilang nang nadigaw. Dito man miniagi gani Glenn. Ningo may ilang nang nadi. Na, ang butis nanay uy kung asa na siya paingon. Nabalaka na gani ko kay alas 2 na gudron. Hindi wapagid siya muli din sa amo. Wa mo apit sa barangay hall? O wa ba siya gitugo ni mulit kung asa siya pengon? Wa man to magtingo ganiha, Tasyo. Milakaw to siya mga alas 9 buntag. Abi na kong mauli ra dayon. Ug mo tong nahibong na lang ko nga hangtod karon, wa pa man gid mauli. Nakwan, wa ka itong magkaunaw na sinang daday aron mangunay pagluwas ni Felix? Na, ambot lang lagi uy. Mura man sa imposible ng himuon ni nanay kay tiguwang nabaya siya. Unya unsa man sa iyang mahimo kung mga armado ang mga tao nga midagit ti tatay. Mausad, magyot. Bitaw sab. Murag imposible. Impossible. Gamangon na ikid si nanay daday. Hapit ko di kalitos na. Diriyot. Isil. Isil. Sagdi lang let. Mudi na isil. Ay, alam ka pala ka. Tabangan ka na mo nga, Kwan, pangita kung hain na sinang daday. Naralagi ito din isdool. Basin, naa sa inyong mga kaslinganan. Ako pa nimo gaw no. Sultihan na lang nimo na sa estasyo. Gaw, ayaw lang lagi gaw. Paabuton ako si nanay kung mauli to siya. May problema ba, Let? Wa man Tasyo. Naarami laing gisgutan ni Glenda. Kung unsa man gani, kung di mo paulis ng daday, kutob karong gabi na, kinahanglan yun nga atong pahibaon si Chief Ujirax. Ato ni pahibaon, aron malarmang kapulisan, ug matagan na aksyon. Salamat kaayo, Tasyo. Basig na to karong taod-taod si nanay. Wag gyud ko makauyon gibuhat ni Renato. Pero sanay ka ning iyagihimo nga supak sa atong kababutan. Kalma. Kalma na lagi daday. Di pasabot mong tao sa Renato sa iyang bahin kung gano'n nga iya nagihimo. Wa siya'y intensyon nga dautan. Gusto lang niya ba nga maminaw ta siyang bahin. Ilabi na nga, gipasangin lang ng taon siya nga kalawang siya kunuhay tinudan na nga kriminal. Baya! Felix!
Tingog. Nga na mag-alis siya mo pasabot na to anang tanang pasangil, ha? Na may reklamo niya sa husgado. Ando siya dito mo pasabot siyang habig. Di ka kita mo iyang patuhuan. Ay, kung inani man gud ni, ang iya badaday kay di man gihapon siya tuhuan sa husgado. Mao nga dili na siya misulti nato sa tinuod. Sabada, Felix, ay! Tingog. Sabada, ay! Gaya-iya ka lang! Tinuod yan, ha? Tinuod yan! Nga nung di man sa tuan kung tinuod man gani ng iyang dipinsa nga wasisa. Di kay pangidapon taniya rung pagsunta nga muto siyang mga bakak. Ang galikayan mo gud niya daday kay Likayan. basin unya kuno nga hasta sila si Lolita ug si Glinda mutuo niya kuno sa mga tumo-tumo batok niya. Dauray! Uy, Para na ko, Felix, no? sumjoy. Dagan na kay na siyang pasangil, oy. Sobra na kay niyang gihimo. Sa ako nang giingon. Kung di man sa tuhuas uban, nga nung iangin man taniya. Bega, no? Iya sabi itang pugsos pagpato sa mga kabuang. Kinahanglan yun nga kidnapunta. Ay, dili mo taw ni kidnap ang iya. Uy, di kidnap, uy. Hindi na kidnap. O sa banda tawag ni mo ini. Old nap. Daday. Old nap. Ikaw ba daday ba? Ako na sad. Unsam taong ka eh. Dali asa ni mo masuko. Uy, hinay lang. Ato lang naon nga. Wabi ata pasakiting rin nato din eh. Ha? Gritratar ta niya og mayo din eh. Ako lang daan mo, grabe kayo eh. Pero may bakaon eh. Dauray. Puchiro. Nahumok na ba kayong unod baka? Dauray. Lamia lagi. Baka. Unya, baka. Baday baka. Unya, naapay daghan kayong kanang klases prutas. Grabe, grapes, tanalim na lagi daghan. Grapes pa. Wa ko napasag din eh. Ang tanan na kong pangayoon, ihatag ginang Renato. Gitagad kong lagmay din eh. Grabe kayo. Bala ka ay. Bala ka, Felix. Kung ikaw nadakas mga kabuang ni Renato, basta ako, dire, no way. Dili yung kumailan anak nila. Oh, hinayang tingog mo. Hinayang tingog. Hinayang tingog. Ay, Kay basilog, nagpaminaw lang siya sa atong istoryahan. sabaday. Oh, Basta ako, muprangkag yun ko. Yung, Di ko. Basta ako muprangkag yun ko. kana kung... Kana humong na na. Ha? Kung ang tuyo ni Renato, patuon tas iyang mga kabuang. Ako na yung kumilala! O ba nang di ko musugot nga sa Lolita iyang ilaron. Sama ni mong ilaronan tayo! Ay! Unya gaw, hapit na magid mag-alas 5. Wa pa magid mauli si Tia Daday. Sa may mong desisyon ron. Naunsa naman ni uy. Nganong hasta si nanay, wa pa man sa dinuon mo pa uli. Asa maka siya paingon? Maula gini akong giingonin mo gaw. Mas maayog yun nga musulti na lang tanila ni Tasyo para maaksyonan dayon ni. Lisod kaayo ay nga kita-kita ra. Wa tay dag-anan kung sundon yun to nato sa tiyo nga makikita ka dito sa lungsod. Kadiyot gaw. Kay nana say nanawag. Basig si tatay ni. Sige, tubaga. Hello? Hello, Lolita. Hello, tay. Mayo kay nanawag yung kagbalik, tay. Hapit na mag-alas 5. Ayaw kalimot itong sabot, ha? Pero tay, si nanay, wa pagid mo pa uli din Ay, kagulis na naini mo. Ha? Ikaw lang among gipaabot diri. Ha? O, si ako nalayin yung gipaabot, tay. Yun na, ragod, tay. Paminaw sa nako, ha? Si nanay, wa din Maugaan ni, ha? Ako o sinanay ni mo, nagpaabot na nimo din, Unsa? Basta, ay paglangan. Karong alas 5 sa hapon, magkita ta sa lungsod. Kadiyot lang, tay. Sigurado ka nga na si nanay diha kauban nimo? Ay, ulagi. Pwede ba makikistorya niya kadiyot? Tay? Ay, ni pakuhay pa man, nanay ni mo, pakuhay pa man. Oh. Ari lang ang pagsalahan ay. Importante nga, mag-uban ta dire. Pero tay, asa man gidiay mo? Huwag ko kasabot init, tay. Pasagtaon ako ining tanan, bi. Ay, kung kailangan, di lang mag-istorya ito kay din isilpon na, Lolita. Kung kailangan, ano lang mo, kamu ba? Ano yung pabuton tanan dire? Magkita ta ni tanan. Basta mauna to, ha? Alas 5 sa hapon, alas 5. Kinahanglan nga, tuwa ka na sa lungsod, aron magkita tang tanan dito. Pero tay, Pida sa uy. Sige na. Magtiwas ng sulti di kita na to, ha? Magtiwas ta. Ayaw si Piata, karong alas 5. Magkita kita sa lungsod. kadiyot lang. Tay. Hello?
tatay. Lah, hinuo ko. Asa di istiya to ana dito? Saon man ako inigaw, uy. Tuan naman di silang duha dito. Wasan mo tugan si tatay kung asa sila karon. Mauna lisodon kaw. Kay hasas tiyo, di man magtarong og tubag. Wasan mo pasabot nimo. Pero naglibog ko gaw kung nganong kalit man nga naabot si nanay dito. Murag wa na gini na maugaw. Mayon ta tong imong naistorya tiya bisag kadiyot lang. Ni pahuway pa man sa kunos nanay, good. Mura man og relax na sad kaayo sila gaw. Mura man og wa sila gikabalakan. Murag laing gyud akong pamati kaw. Sa akong pagsabot no. Baliktad ang akong pagsabot sa ilang ka-relax. Nagtuo ko nga naagid akong hulga ini sitwasyon na ron. Naglibog gid ko gaw. Unsa ba gyud kay angay na akong buhaton, uy. Makikita na lang gyud siguro ko nila ni tatay gaw. Para nako gaw, wa na laing maayong buhaton nato. Sultihan gyud nato sila si Tasyo ug Reggie ini para sa atong seguridad. Debuang na ba siguro ka, Felix? Nagpadaman ka ana nga dili ba gyud ni maayo ang iyang gibuhat? Ay, pastilan, kalma lang gani, daday. Hinayalay mong tingog ba? Tingog ha? Ha? Muyon lang ka. Total, mayo mo sa pangkatayo ang Renato. Daghan na ba kayo siyang natabang nato? Sabi di ay! Sumjoy. Tugog na tabang. Kanang iyang kitabang nato, dili na iyang kwarta. Kwarta ta, guriyaw. Kay sinagop na na siya. Ay, hilom lagi in taon, daday. Ayaw to nagkusgan na imong tingog. Di ba masuko na inoon niya nato sa Renato? Balag ba kadungog siya? Ay, kay naglagog kay ko yung iyang gibanghat. Huwag yung ko kauyaw na ni. Kumusta ni Felix? Ay, Dong. Kumusta? Dodong, Renato. Okay na kay Miri, Dodong. Okay. May no ni Felix. Saman, handam na ba mo nga manlakaw na ta? Aron ato sugatos lolitas lungsod? Kadiyot lang. Ay, Kadiyot lang ha. Di pa ko okay rin na to. Dodong. O tagisugaton si Lolitas Lungsod. Ha? Unsa? Uy, wala rin mo sultihi sinang daday ni Felix. Nga atong kuhaon ka sa lolita, aron nga mauban na to din eh. Ako kaning kuan ka na. Maglaro gani ba diha rin na to? Ha? Unsa ba din kalaki ha? Ngano bang giingon man minimo ini? Daday. Hello, Felix! Ay. Mahilo ha? Dili ikay ako gika-istorya. Nang daday, wa man tamo unsa ba? Tingano di ay, gipasakitan ba tamo? Ha, ni Felix? Wa taon, noy Dodong na to. Wa gidong. Ayaw ko ninyo buanga. Ikaw! Ikaw pilit dakat! Wa kay klaro! Ha? Wa ko makauyon edeng inyong gibuhat! Bueno. Wala tayo oras kung magintugi pa ta, ni Felix. Sige na. Ikaw na lang ang ubana mo. O ibilin lang sa ni si nagdaday din eh. O sa ko'y ibilin? Ha? Gusto kong mapauli sa amo. Buhi ko ninyo din Mag-istorya lang niya ta, gusab, bahin na ng daday. Uy! Ni Felix, Dodong. sunod niya dahin ako, ha? Sunod ako. Uy! Sa gyud bidu ang Felix. Felix, ha? Natigkutsaba ka ng mga kriminal, ha? Ay, pastilan. Unsaon naman lang ini. Unsay-unsaon? Ha? Sa ninimo, kinahanglan nga manubag ka ini. Paminaw gud, daday. Wa gyud ka makasabot. Ayaw pagdagang istorya. Basta, dako kong subak ini. Ipapriso te kag apil unya sa mga pulis. Uy. Gaw! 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 Asa naman ka, Gaw? Uy! Hala! Wala may tao ng ila, ha? Asa naman ka siya? Uy! Wa pa ka siya mo apas kayo dito sa lungsod, no? Alas 4:30 na. Ay, di ni mahimo. Kinalan nga apason ako siya dito. Pero time pa. Gusto, tawagan na lang yun ako sila si Tasyo o Greggy. Paibaon na lang yun ako sila ini sitwasyon na. Bahala na. Balik ko na to sa lapits. Kay nabalaka biya to sa lulita nga wapag yun mauli sinang daday. Arang nakalahos. Okay daw. Sige. Unya, hapit na malasing ko. Ako sa ingnon si Lolo. Kay gusto man sa tus Lolo sa iyang kuan gusto siya kuy na to. Tus Lolo. Isis. Si basig biyaya. Isis. Ay, isis. Sige, siyo. Ing na, aron magdungan ng tulo dito. Uy,
Uy, kadit lang. Kaniyot lang. Oh, Ops. sige, ikaw sa. Siyo, Oh. may nanawag na ko. Aha. Murag number ning Glinda. Uy, tubag ka. Tumago na ko. Nagpurol ba ka ni? Tumago na ko. Halo? Pipito, ikaw ni? Uy, Glenn. Oh, ako ni. Masa mo nagpurol ka ni ha? Unsa may galita? Hoy, apas ako ninyo ba? Nagsakay ko ro og tricycle pa doon sa lungsod. At ito magkita sa simbahan sa lungsod. Yun na, napay ka kulian, Glenn. Oo, kids. Ani ako ninyo karon yun dayon. Apas ako ninyo dinhi. O sige, magkita ta dito. Salamat, Pits. Bye. O, sino tagbo, Pits? Papason ko na tadayon. Ni Glinda sa simbahan sa lungsod siyo. Uy, Karon di ko na dayon. mao ba? Oh, Kaya ano mo kuno? ambot lang. Wa man sa musulti o gano. Basta kay papason lang ko na ta. Oh, sige. Pero yun na. Kinahanglan nga magdata og pitsula. Ha? Pitsula. Pitsula. Pitsula ko kanang bubuto ba? Ito putsok. Katumingom. Bangaw. Kinit, akong kaon. Pisula, sige, kumante. Oh. Oh, kana. Tara, Pits. Oh. Tara, putyok. Pusil nga mo tuyok. Putyok. Mo na yung usa. Ha? Pusil nga mo tuyok. Imo na yung usa, ha? Imo ni. Tagsatan ni. Putyok ya pa ni. Pistulahan mo. Patay. Kalutan na. Sa man niya, oy. Mapreso, hinon, inisyo. Nasa yung mga bala, oh. Pala. Bala. Pala, Rosario. Pala yun. Ha? Ay, ako ba ang mapriso tani mo sa na lang? Ay, Carlok. Pang self-defense na to. Sige, taguin na. O, di na tayo maglangan. Di lang na to pay baos lolo ni mo. O, di na kay tiguang na slolo. Kita na lang. Tara. Wa pa man ko'y naninaw nga presensya ni Lolita rin. Ato lang pabuton. Pero nag-istoryahan na yung maghamo. Gani ha? Netflix, istoryahan na yung maghamo. Misano magka siya sa imong mando, ha? Oh. Noy? Oo, dudong na to. Nagsabot na mamilid to. Alas 5 Gs na. Mas mayo siguro nga magawas na ka sa van, Netflix. Wanilang, Jonel, Kuyogi, karon makitaan mo ni Lolita. Tara, Felix. Arita dool ni Trisikad. Magatang ta din ni Lolita. Wa pa magyug ko kakita nilang tatay. Naiitom nga van nga nagatang dool ang bakery. Oh, yun na. Kanang duha ka lalaki. Mura man si Tatay Felix ang naguna. Ang nagunaan ng lalaki. Oh. Uy. Si Junel ka na iyang kaupan. Tuara. Murag nakakita na si tatay na ako. May warawara siya sa duha niya kakamot. Ako silang duulan. Na. Nila sa paingon din eh. Ato lang sa pabuto ni. Tay. Lolita. Oh. Tay, asa si nanay? Dali, kuyog na mo. Kay nagpaabot si nanay ni mo. Kadiyot lang, tay. Di ba kauban ni mo si nanay? Hain na siya. Let, kuyog lang na mo ulit kay nagpaabot naman mo si nagdaday. Nga naman eh. Wa ko makasabot ini. Nga nung kinahanglan pa man nga. Ay, hindi na ta maglangay. Sige na, kuyog lang na mo ulit. Ayaw magyaw. Mga pulis! Dali, Lolita! Gagan! Sakay sa bahan! Kadiyot lang! Tago, Lolita! Masalipod ako! Dali! Pangupot mo tanan! Pangupot mo! Patay! Daan pag ko. Nautoy ko lagi ang ilang tuyo. Nadagig nila si Lolita. Kalman din. Maluwas lagi na to sulod. Meron may mga pulis nga nagsulong nila. Siyaw! Bahala na. Mutabang yun ang kuko nila, Pits. Kinahanglan nga masundan yun na to sila. Miso ko na ba yun? Sila o binusila siyaw! Pangupot lang ko kayo. Kay pag-uskan pala kung ato dagan. Nagkakay mga pulis ka nagsunod na to rin. Akuski pa ang pagpadagan! Unsa pa rin pinuanga rin na to? Nga nang giamong pamanimo ang ako mga ginikanan? Let, pasensya na kay ka. Kinahanglan nga ako ni buhaton. Para ni sa atong kayuhan, ano nga makalikay ka sa mga tao nga dunay datang plano patok nato. Kasi daw tang plano. Ikaw mo idunay dakong atraso sa mga pulis. Maong ayaw mig iangin. Masabtan ron niya ni mo kining tanan. Panuway ka rin na to. Wala kas maayong panghula-hula. Panuway ka. Ay, tama! Lolita! Ay,
Kamusta? Lolita! Lolita, bangon! Bangon, Lolita! Bangon! Lolita! Lolita, sukol! Sukol, day! Niara ko ba nimo? Ayaw paglunga sa imo kinabuhi, Lolita! Tiyo, kalma lang. Sir, ayaw lang ninyo tandog ang pasyente. Doon sa hospital. Maluwas na lagi ng biktima. Tiyo, relax lang, Tiyo. Ayaw lang kapalit. Nagbasol na ko ini. Ako ni isa ang tanan. Lampingasan ka rin na to. Wa kay batasan. Wa kay uwaw. Laki pang kinabuhi ni Lolita imo pang iamong sa imo mga kabuang. Panuay ka! Oo. Ako na inyong gibasol eh. Oh, inyo ning sa ang tanan. Ayaw may katawin na to. Kay kung ako gani mahinayak ni mo balian tagas mong liog kunya kriminala kandako. Ay, kung ninyo galuka, kay wa ko malisang ninyo. Bisag gamay! Andam tamong atubangon susgado. Nabiligil ka, Tasyo! O bitaw, sa gubanga unya ang imong mga kaso. Kay daghan kay kagipamatay. Panuway ka, inutil kang dako. Kinalabayran nimo ang kamatayon sa kong amahan. Sagbot nga sinagop, way batasan pa! Ha! Kayong talang! Wa patamahuman ini, Tasyo! Oh, wa pagyud na to. Kay plano na mo nga ilubong ka na mong buhi. Ano inutil? Tanaw dagkinsay magkamang unyas kawahian. Magbasol mo siyang gibuhat ako! Tata! Ay, napaglagag storya. Huwag ka na mo. Watang ko'y apil ni. Ayaw ko ninyo pusasi. Ayala! Presuhan na ninyo sila! Ug ayaw na ninyo buhi eh! Ayaw ninyo pakana! Hangtod na mamatay! Ay, ginoo ka! Ginoo ko! Unsa may nahitabo ni Lolita? Kalma. Kalma lang na, day. Kalma lang. Lipay lagay ko sa pika Ginoo. Okay na, Lolita. Luwas na siya. Hain siya. Gusto na ko siyang istoryahon. Gusto ko makakita niya. Pa siya sa emergency room. Pabutol na to nga ibalhin siya sa ward. Pepito! Pitok-pitok mo na ng mata ni mo niya. Ha? Unsa'y imong ikasulti bahay na ina? Ha? Unsa? Makals. Unsa'y makals? Ikaw kalba kay kanina. Makals, iya. Huwag kang gahinuktok. Kaning akong giuna-una pagkayo. Padung na sila si Tasio og Sir Gorgio din eh. Nya sila na bahala ni Lolita kay ipamutang man na to siya sa private room. Gusto na ko siya makita. Ay, nagtingog. Gusto ko makakita. Katura. Lagi. Kuha ka ning anini. Makakita lagi ka niya. Okay na mas Lolita, good. Watay angan kabalakan niya. Pipito. Ikaw gira akong bastulon ining tanan, Felix, kung unsay may tabo ni Lolita. Digiti ka pa sa iluod sa tibuok ni mong kinabuhi. Daday, pasayloan lang yung taon ko. Giangkon ako nga na ako'y dakong sayo. Pero, una-una asab taon, nga ako kining gihimo tungod ninyo. Kaya di ko gusto nga mabutang tas dakong alanganin. Alanganin ka buang, di ba? Alanganin. Nya, unsa naman ni ron? Ang kinabuhi ni Lolita mo ay nabutang sa kong peligro. Mayon tatong ikaw mo ay nadatugan. O wak ka ba ka ginawa? Kay makanawat ra kong mamatay ka. Pero si Lolita di ko makanawat. Gusto na. Ay na kong patiya. Gusto na, daday. Ayaw ng tawag kong basula. Ha? Nakonsensya na ko. Nagbasol na ko. Ha? O sa mamaya ko mahimo. Nahitabo naman yun ni. Basta. Gulo na lagi na utang mahitabo ni Lolita lagi. Ipapriso giti kang yawaa ka! Alam na to ni Rolino, priso na pala tayo dua. Alam na, Joril! Bro kang baka ginuba na. Ay, basig igila ka. Huwag kay angay, oy! Hindi bahala sa to. Priso naman tayo. Hindi na tabak kagawa sini. Hilong lagi! Gawin kayo ng tanan, ha?
Kung di pa kapalpak, di pa palpak imong plano, dili unta maingon ining tanan. Dili unta ta masunda sa mga pulis. Pero kung may mong gibasol nga imo ni pagtugot ang tanan. Lumda! Ay kung palagota, Junil, ha? Tukon ti karon da. Kinahanglan maminaw ka nako. Dili katubang na to sa husgado. Kinahanglan nga imo kong panaliplan. Imo ning angkonon ang tanan ug dili ko nimo iangin. Pero sa kauman ako ini. Sundal gini ako gisulti. Kinahanglan imo kong panaliplan. Di ko nimo ingnon nga. Dili nimo ingnon ba nga. Basta, ang kuno nimo ang tanan. Ang kuno nimo ang tanan sa ug di nimo ipahid diri nako. Moro na. Ay! Ibo ang matingali katawhana ka. Huwag ko'y matabang, anak. Kanang imong pagminatay, animala ka. Ay, pagkilak-hilak diya, drill. Kailangan nang imo kong lason. Ha? Sagot ka? Ha? Panuway, hindi kang tawana ka. Palpag yung kang animala ka. Kung mag-iningon ka, pirmi nini, madugta kitang tanan din espresuhan. Busit ka na ko! Lit, kumusta naman ka, Lit? Okay ra ko, Tasyo. Kaloy sa Ginoo, nara ko'y kamayng garas. Pero maayo naman akong pamati. Salamat ng taon sa Ginoo. Nga wala ka maunsa. Abi na mo napiit yung kasabahan. Alipay kayo, may lolita. Okay ra kay ka. Huwag na eh. Misa mo tinonoy mong kagwapang landig kas tambalanan. Salamat kaayo ninyo ha, Craigie, Tasyo. Og ninyong tanan nga mitabang nako. Nay, tay. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Nga okay ra kalita. Kundi pa ka okay, Lita. Daday. Ha? Kundi pa ka okay. Daday. Log-logon kung yun ang taning imong amahan. Ha? Grabe sad ka tiya, oy. Luglugon, magid ni Mustiyo. Ayaw lang taon, daday. Gusto lang kasuko ni mo na ako. Hilam! Hilom, ha? Wa pa ko mauliin ni mo Felix Dakat. Ha? Felix Dakat, gabudlat! Ipapreso ti kauban ni Renato o Junel. Unsa? Sa unsa pa? Ikaw yun, no? Kuntahan yun ko ni mo na. Ay, kung gising-gising, hindi ha, Felix. Seryoso ko. Ipapreso yun ti kaog apel. Nakadungog ba ni sila sa Goryo o si Tasyo? Ha? Kadungog ni sila. Mangayo ko og tabang nila aron ipabalhog kas pisuhan. Ayaw lagi taon, daday. Uy, naunsagon ka. Imo taon kong bana. Unya imo ko ipapriso. Paitaw sa ni mo, uy. Nay, tay. Ayaw na mo paglalis, Bi, kay mauutan nilang Greggy ug Tasyo. Husto na. Igo na nga nahibaw na takon kinsagay angay mapriso. Mao, alang yun. Napriso naman sila nato yung Junilgon. Babay naman ta. Mamuntay mga kriminal gon. Ayan ako gingangin taon, daday, uy. Basta! Hugot ang akong desisyon nga ipapriso yun ti ka. Kumusta, lo? O sana kabuhan ang nakalabay o na mapamatud-an naman nato ang tanan sa korte nga sadaan yun si Renato ug ang iyang mga kaubanan. Malampuson ta nga may palutaw sa kamaturan ug natagan gayo do gustisya ang kamatayon ni Papa ug silang gibuhat sa tong pamilya. Gusto ka, Tasyo. Tangko sa langit ang akong kalipay. Nagpasalamat ko og dako kayo sa Ginoo. Nga ginugong gini ang tanan na tong pagampo. Og, nagkagani kita sa atong gipangita nga dugay na kayong hustisya. Congratulations, Natolo. Og, congratulations sa Tasyo. Og, kanyang lain po di ato. O sa man, lo? Ay, yun na. Maramag nihot akong dugan. What? Ha? Lain. Uy. Pets, tabang pets. Pets, tabang pets. Nihot akong dugan siya. Hindi ko pa ginawa. Saan ka bulo? Ay, Sisyo, ano mo siya? Ato sa siya doon sa ospital. Ha? Lipits. Hospital! Aray! Saan na to? Ay, akong kel! Ayaw po ituan, Pipito! Ay, sorry, Greg! Tuwan doon, mandali mo! Dali, pets. Pas, pets. Hospital! Kumusta naman ka, Greg? Ayaw pagluya-luya. Okay ra ko, Lolita. Nakusgan ra ko pagbalik nga nakakita nimo.
Maunay akong gustong madungog ni mo, Greg. Pero, aray, Oh, ayaw lang pagbaro, Greg. Aray. Higda lang. Paway lang gid una. Lolita, doon na lang ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Hinaot nga, dili ko ni mo pakyason, nining ako karong ihangyo diha ni mo. Kutob sa kong mahimo, Greg. Dili gid ka pakyason. Unsa man na, Greg? Sa di pa ko, mupanaw ining kalibutana. Manghinaot ko nga manumpa ka na ko. Yun na, ragod, Greg. Ngano kung mura naman kag na namilit diha? Lolita, Oh, ngano nihilak man ka, Greg? Ayaw paghilak, uy. Naon sa baya ka, uy. Paningkamutan ako nga. Hindi ko mo hilak, Lolita. Pero hangyo lang na ko ni mo. Nga unta, dili ni mo pasagdan ang akong apo. Ha? Kinsang apo, Greg? Nalimot ka ba kung kinsay akong apo? Ang bugtong na akong apo, si Tasyo. Ayaw siyang pasagdi. Kaya nasayod ko nga, nagigugma ka niyang matuod. Gusto ko nga, kamu gayod ang magkadayon. Greg. Manginaot ko, Lolita. Isaan na ako na si Tasyo ang imong pilion. Siya mo'y pili. Kasigurado ko nga siya mo'y lalaki nga tinudanay mupangga o nga igugman mo. Kondolensyo. Salamat kaninyong tanan, Pits. Among pahasabot ni mo, Tasyo. Salamat. Salamat kaninyong tanan. Tasyo, may mo bang agtuon ni mo si Lolita? Nagpaabot ni mo siya dito sa inyong teres. Sige, nang daday. Adtoon ako siya. Mabuhi ang biki! Mabuhi ang bagong kasal! Mabuhi si Tasyo ug si Lolita! Mabuhi kitang tanan! I love you, Lolita. I love you too, Tasyo. Ako si Renato! Ako ang hari sa ng hari! Kaung tanan akong kupukon. Ako palinukon ti mo kalibutan. Bagyo! Lunob! Tanan! Ako silutan! Labinig yun mga kongresuhan! Ren. Gusto na rin. Ako niya po kay! Ren. Ako ipagawa sa akong gahom! Ako ipagawa sa akong gahom! Ang uyab sa akong lolo, nga hubag gayud kaayo. Og din ni mahigala natapos kina itong sugilanon nga naguluhan ang karibal kong lulo. Kini mong sugilanon gisuwat ni Manuel Nadila Sacol ug buo sa direksyon ni Ri Arellano, Spener Joel Bense, recording editor and detayad soundman Ricky Bangis Garing. Og ani ang mga artista naghatag kinabuhi na itong sugilanon sa papel ni Gorio ug ni Renato, June Pujanes, Tasyo ug Junel, Ri Arellano, Glinda ug Daday, Ingrid, Miss Ay Vertudaso, Lolita ug Toribia, Carol Marihikain, Pipito, Oji Kumpuk Ragasa, ug sa papel ni Felix,
J. Badayos. Sangan sa RMN Drama, hining inyong higala sa kahanginan, Joel Vinci Manamilit ug Moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak, RMN. Ay mugas ko, pastilan, inis lolo, aw man tali kog togo. Okay, nahuman na jud no ang karibal kong lolo nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Salamat kayo no sa pagsubaybay gikan sa pagsugod og hangtod katapusan. Ug atang iusab no ang puli ani ramahan no nga sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Ug salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw og advance Happy New Year kaninyong tanan mga ka-listeners o mga ka-followers.